Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Kinsa ang maong lalaki? Ambot. Ba't yasag nga na nagaloy, ambot? Tala. Oh, May pangan bagod nga ambot. ambot lang. Wa ko kay pahog makailan niya. So, mauto, wa ko magkapasalamat niya. Ay, kaswerte ni mo, girl. Buota na nakatabang ni mo. Gwapo ba? Ambot. Macho ba? Ambot sad. Wajo kay nahinumdaman. Ambot. Pangitaon tanang maong lalaki. Ug siya na ang mamahimo ni mong bana. Lunsa! Oh, we must find that man. Mayo siyang tao. Ug labaw sa tanan, kwartahan. Ngano na ipaw magkakakwartahan? Sa hotel kaniya gihatod, di ba? Oh, siya pa mismo ang mibayad. Way ordinaryong tao nga makahimo niya na. Bitaw, edito si SN, karton na may gamiton. Lo, what if batik ka siya Girls. now? Hinungdan nga wa siya makapaabot nga makamata ko, di ba? Uy, pero what if gwapo siya, girl, ha? What if batik yun? Pero what if gwapo siya, di ba? Hubog niya ka. Ugwa na kay mahinumdaman. Wa kay ayo kay istorya. Nga naman. Basta, bisan gwapo pa siya, di ko mo pakasal niya, kay dili mi uyab o gwa ko ma-in love niya. Kanus ama na. Bito, girl, bitang. Ha? Di ba? Nawa man kay nainlaban sa tanan ni mong nauyab. Kay dili sila deserving sa akong love, that's why. May graduar ka na sa college, Christine. Pero wa ka gyapoy direksyon sa imong kinabuhi. Kanus ka man di ay magtarong, ha? Kanus man di kunimo hatagan og apo. Unya palo. Si Unya. Unya na kung patay na unya ko. Ug di na ko makasudo sa akong apo. Lo. Sa sunod adlaw, muanhi ang usa sa giingon ko nimo nga mahimo nimong kapilian nga mamahimo nimong pamanhunon, si Facundo. Lo, dili ko. Well, you don't have a choice. Not unless ikaw mismo ang makakita og lalaki nga imong pakaslan og akong mauyunan. Lo. Mibati na ko og tumang duka. Musaka na ko sa kong lawak. Agusad! Ano mag-oy? O sa may saan sa kong buhok? Saan pa bayan ka, ha? Saan pa ka nako? Saan ka? Sibat ka nga ikaw ra. Kung gida pa lang utak ko nimo, mailan unta nato ang lalaki mitabang nimo. Kay feeling na ko, girl, gwapo yun siya. Feeling ra nimo. Ay, sa manoy. Nga nung gipog na ko nimo? Help me. Sa unsa ba? Dili ko mo pakasalpisan asa ng giingon ni Lolo nga mga lalaki. Di ko magminyo. Wala sa akong vocabulary. Ganahan ako mag-enjoy sa life. Jai, dili ka ba tanon for life? Kinalan kang magminyo aron makapamilya. Pero dili pinaagi sa gusto ni Lolo nga buya. Yan na kay choice. Naa. May nailaban na ka. Wa. O kung sama ko ng pagi. Mulayas. O tsa, oy, ginawa ko na mo bayanak ka, mulayas. Asa ba ko nang kapaingon? Bisan asa. O tsa, Ug imo kong tabangan. dahom. Ako gyud. Dahom. Hoy, hoy babae, bangon. Why? Bangon. So sleepy. Di na kumukaon. Yung na si Lolo. Tell him I'm full. Huwag ka agdahal kaon, oy. Di pa bangon ka, kay may bisita ka. Ja. Tikin sa naman sad. Kato na sang hangin kaayo. O katong giingon niya nga usa ka lalaki nga iyang papilian ako.
Ing na si Lolo ha. Awa ko din sa akong kwarto. Naibaw na siya nga niarak ka. Yakang gilili ganina. Pero ako ang gipapukaw nimo. Lakaw na ato ba nga? Ano ko nang yang gida? Regalo? Pagkaon, dagang kayo. Makakaon ng talang tao ining bayan. Ali na. Lamig ang yanda. Ali na, makakaon na apel. Kamulay kaon. Ingon ka wa ko agdahan ni Lolo. Wapitaw! Si Christian man ang miagda ni mo. O dili ko na pasugdan og kaon kung di ka mo kanaong. Eh, di mo makakaon. Makakaon! Kay goroyan ka. Hoy! Dali na, dahon! Dali na! Ba! Dito ka rin order sa pinakamahal nga restaurant sa Hong Kong. Okay. Mana? Bugnaw na kay na, kay gikan pa man sa Hong Kong. Oh, no. Dili ka na bugnaw, okay? Ang among private plane ang gisakyan na ng maong pagkaon. Sosyal. Ang sosyal kaayo Ang pagkaon misa kay sa plane. Oh, yes. Iyon na namin kadato. Gaya kung may ganahan ming pagkaon sa sakadapit. Bisan asa pa kalayo, ha? Bisan unsa pa kalayo. Bisan sa Ukraine pa, sa Russia. Kaya kayo. Pagpasugo rami sa among mga piloto. Aron maka-order og pagkaon. Aron mas dali ga maabot. Og init pa kini kay gisud kini sa thermal box nga mahalon. Init to ganina, pero karon hangin kaayo, nabugnaw na. Hangin? Where's the hangin? I don't feel any hangin. Ikaw di ay. Ikaw ang hangin kaayo. Mura na kong mapalid sa imong kahangin. Christine, Tinuod bitaw lo. Hangin kini tawhana, sobra ka hambugero. O dili ko ganahan sa tao nga hambugero. So, wa kay chance na ko Christian. Bisag ikaw pa ang pinakadato sa tibuok kalibutan. Christine, enough. Iho. Iho, ako na'y mangayo pasaylo alang sa akong apo. Stress lang kini siya. Hello? No worries. I'm not totally affected. Kay way ka matuuran ang iyang gipanulti. Dili tinuod nga hambugero ka? Then, what are you? Truthful. Honest. Unsa? I am being honest sa kong kagalingon. Kay tinuod nga dato ko. Gani, daghan kay kong cellphone. I am born with a golden spoon nga nagtangag sa akong baba. Hangin ba dahi kung musulti ko sa tinuod? Hangin ba dahi kung maka-afford ko sa tanan akong gusto? Yalakip ikaw. Mahimo ko pang paliton. Nakadungog ka, lo? Apo, Pugni ko, lo. Kay di ra ba ko magduha-duha og sagpa basta dili kwapo. Thank you. Ay, ala! Dahon! Anong nag-thank you, sir? Ay, di man siya makasagpa na ko. Ay, nga naman, sir! Sa batignaong naman siya, maghihimog sagpa. Hindi kay gwapuan ko. Nga sa ito pa, dili siya makahimo sa pagsagpa na ko. Lo, bahala na ka diha, lo. Musa ka na kog balik sa taas. Ouch! Ouch! Christine, ouch! yeah. Asa ka? Balik diri. Sir, naunsa day ka. Nagkubalagi mong naong niyam taking-king ka. O sa problema ni mo, sir? Gituman ko ni Bibilad ang akong tiil sa iyang pagbiya. Oh, May noan! unsa? Ay, baya, oy! Anda mo na kong pagkaon, sir, ha? Diyaon na mo, dahon! Ouch! Ang akong mahalon nga sapatos. Gitumban sa imong apo. Isumbong na ko siya ni Daddy. Iyo. Nakaila kang yun ni Christine. Bata pa lang kaila na munduha. Nasuhito ka na yun niya. Naibaw kag yun nga spoiled ka ng bata. Wara sayang nguna-huna ang iyang gibuhat ganiya. Pero, yan pasakitan nga akong sapatos, lo. You know, it's so expensive. Gikan pa gani sa US. And it's worth $1 million kay limited edition ganing mga sapatos. Nagyan yan o rigyatak. I'm so sorry. Nganong gihubo nimo ang imong sapatos, iho? Natumba ni kini. Di ni ko ganahan ini.
Okay, ang imo mga apo ang miturup ini. Imo kining responsibilidad. Busa, ikaw ang mabayad nini. Unsa? Utangan ka na ako og usa ka milyon nga sapatos luno Agosto. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!